Anya laki din! Nagsapa kamutan, Maryam. Papanom, papanak nga'y no saan nga iti palingke, inak manin gumatang ay, ti masapsapol ko iti karinderya. Nagsapa kan, kato na, anya pa iti magatang ko nga'y no maladawak amapan. Aywan gayam, ti tricycle mo nga'y. Na-flat ti dalig na. Aglugan ka pa ilang iti sabali. Nawan lumabas, ano sa mun ati magmag na aging kay Jay Paradaan. Kasta ka di. Wan ang arod. Ala, inak nga rodan. Barang adda na sapa na kapila. Anda, ni Brian. Alo, ingkon. Si kamot gayam tinakapila, Brian. Uwan Maria, papanam? Itulod nakman iti palingke. Inak gumatang iti masapsapul ko iti karinderya. Ay wala. Ala, aglugan kantay tulod ka. Maria, my loves. Anya, huy, anya ka din day nga ibagbagam si ka, Brian. Kanya kalakit din na ya. Di kalakit maangaway. Awan mo ti asawam nga agungat no bilang lang. Awan asawa, ngam si ka adda. Iso adi ka man agang angaw iti kasta. Amangan no adda makangag, narigatan. Adto iti bayad ko, Brian. Agyaman ak iti panang itulod mo kanyak dito palingke, ha? Awan na nyaman na, Maria, my loves. Anya, Brian, maminsan pa'y nga ibagam dayta, matungpakan at talaga. Ha? Anya, kalakit din aya. Amom lang arudan nga agkaiwara dagiti chismosa dito iling. Nunangagdangay, kat idanon dakin ni bakit mo, oh. Kanya kalakit din aya, Maria, my loves. Ala, ingkag palengkin, tatlo, magatang mo adagos dagi tinasken agataan. Tasyak man ti pagluga ng mga agawin. Anya, Bye-bye, Maria. Mwah! anya. Nasaya ata si Mangpet kan, Brian. Apay man ang nakasta ti matam akumita kanya. Kanya man ang tibasol ko kan kaya. Adda namin di manon kanyak. Nga awawagam kanu ni Maria abak iti labs. Ha? Apay, kurangan nak nga asawa? Napagpantas siya ang tibaak akas kan kwa na? Sumungbat ka! Kanya kalakit din na yan, Angie. Nagbiit ka amamati ti chismis. Sino nga minayati nakaibagakan kay ti dayta? Sana nalaskan. Ti isungbat mo laang no podno wano saan? Dinakulbutan. Hala, wunen. Pudno ngayon bagakan ko na dayta. Ang mamati ka man, no saan? Angaw ko lang dayjay. It's a prank. Aniya? Di ka kadiuna agserseryoso. Ngamin, dagiti tao aseryoso una iti biyag. Isuda ti una, jay, you know. Dinakman you know, on si ka Brian? Mga no patayabak day tagbanga-banga madi na oras. Ay, nagrigat lagi din ti agura iti tricycle ay Sa dino ay ati papanam, Merlin. Mapanak iti pagadalan, manong. Panag-enroll nga min ita. Mapanak ko mag-enroll. Kasta yan. Wan gayam. Ayan na ngayon ti tricycle yo. Kasi di kayo motan makitkita nga agpasada. Saan pa yung ngamin ang natarimaan natin ko? Numayatan akat itulod kan. Kastaya. Ang mga noon mauray mo dito. Anong samlaangan ti mapan ijay paradaan? Sigurado, at dan tinakapila ijay. Wan man ngarod mano. Inak ngarudan. Una, agan-anad ka, ha? Oh, sigaman kaya, Merlin. Ay, naapaw. Nagsiksi ka mo iti kawis mo. Ha? Sa dino ti papanan. Mapan ka kadi ti pagadalan. Aglukan ka kadi ti tricycle. Anya? Ay, Jack matlamon no. Anya ti umunasong batak manong Brian? Oray di munsong batan ti saludsod ko. Aglugan ka kidin, ta itulod ka iti papanam. Ala, pakitulod na karod iti pagadalan. Okay. Oh my God, Merlin, my loves.
ko, Manong Brian? Agyaman na ka. Ken, amang ano mabalin na din ako nawagan iti Manong. Ha? Anya nga ron ti kayat yung ayawag ko ka na kayo. Brian? My loves. Anya? Ay na, Manong Brian, aya. Amuyo lang nga ron a high blood di asawa nyo. Maaramid yung pailang dagita abanag. Agang angaw kayo, iti saan arumbang amayangaw. Anya laki din aya, my loves. Danag mon aya. Di ka man lang. Bye-bye, Merlin, my loves. Mua, mua. Ingat ka palagi, ah. Ang ganda mo pa naman. Paray, naimbag man, tasan ang makaungat ni bakit mo no maamuan na lagi dar aramida. Nay, anya ter aramida, katawan may pare. Anya nga awan, aming nga ruda na babae diti lugar tayo. Baak, estudyante, wano bakit? Basta adalangana, kit awagam iti labs. Sikakit di mo. Abay, di mo amon, di kunada nga, it's a prank. Anya? Dito yung lubong, naragsak ti agbalin a naragsak. Saan ana saya ti seryoso unay? Ang mga noong muna ka ng jilangit. No jilangit, ti papanam. Abay asya nga bari, kit ure siga Na, Day tapay lang pangawag mo iti labs kas kada muamua kadag iti babae. Kit basol dayta. Saan nga it's a prank, it's a prank. Kaputa addan asawa kan anak mo. Mawatan paray. Talaga ka, di nga awan panggap mo nga agbalbaliw, Brian. anya man na ti basol ko arong mga baliwak. Pakawan na mapo. Imbagada kanyak, nga idiinlugan mo kano ni Merle, naging gaji pagadalan, labs kun kunam kano kuana. Agpudno ka. Anya lagi din na niya. Labs, kunaken, muamua, kunakpay. Ang kasi di ka namin nga ibagak. It's a prank. Anay ko. Tinong panakmutan. Ay, Di ka nagbabay ni tikas nga aramid mo. Agangaw-angaw ka itikasta. Kat adan asawa kan anak mo. ay unayin bakit? Apa ino adan asawa kan anak? Naskain, seryoso ka na yun? Aniya? Parang ba nga naisam tayo lata ka na yun? Bakit? Tandaan ang tayo ta. Asino ay nga rod ti pagluganak no nadadaal ti tricycle mo. Alangan na magmagna ka. Kaya yung kadya paradaan ah. Ado mo tinakapilang jay. Ang damot ni jay ni Pare Mario. Kasta? Ay, masaduta ka mapanidji paradaan. Awagak latan ta umay naksukunan dito balay. Ah, awagam? Apay, ada number nakin ka? Ay, katata. Mabit lang. Ah, Awagak. Hello, pare. Hello, Maray. Nagkahawag ka ba? Wan, pare. Adda ka ka dito paradaan? Umay nak kumasukunan dito balay. Itulod nak, edi palingke. Kalpasan na. Sikamot lang ti pagluganak nga agawid. Katuan na, Maray. Day talaga yan. No problem. Alangar, Maray. Umaya kita lang. O sige, pare. Bye. Mua-mua. awanan kay tibain? Mismo sang wanak. Muamua kung kunam kidin ka ni Mario. Ha? Ay, madinsa ah. Apay, ada relasyon nyo? Relasyon nga ibagbagamat? Kinumuamua kung kunam. Anya lakit din aya. It's a prank. Anya? Matimat, no kanayon tayo aseryoso itibiyag. Uray adan asawa ka anak. Libre lata nga ibaga tayo iti sa bali at tao ti muamua. Kaskadaan niya dita. Tinakbatag. It's a prank. Agyaman nak iti panang itulod mo kanyak iti balay ha, pare. Awan na nyaman na, Maray. Oh, alaang mo tandag iti pinalengkek lakay. Bayadak bi iti pasahe. Yagmaw. Ato iti pasahe, pare. My loves. Ah, ni, may labs kunam kun na. Oh, apay ang makapugtot ka. Ano? Ina ko na. Wan pare ingat. Mua-mua. Na,
Ay, talaga pagpungpungto doon na, Kanjay. Relax, lakay. Anya kalakit din aya. Muwa-muwa, unaklakin ni pare Mario, makapungtot ka. Kat angaw ko laang matdayday. Kas iti kanayon mo ay baga kanya. It's a prank. Mabalin ka day. Gusto na ita nga aramida mon. At dakit isang wanam. Kastaki ide inter aramidan kan ibagbagam. Oh! Itaman pa'y akas ta tirupam si ka Brian. Nakaskas daw ah. Di naman kasarsarita si Kaabaak. Ah? Baak kun kunamon kanya. Imbes nga ide, kanayon mo nga ibaga kanyak ti my Oho, loves. saan ka bibising? Idi ah, saan itan? Siguro, nakarik na kamutan. Gaputa addamutan ti awagan ni bakat mo iti my loves. Kaskada, mua-mua. Naa. Dayta ngamin, tirigat kada kayo a babaero. Rason nyo la a friendly kayo, iso akasta kayo. Ngamwagas yung dagita, tapno maalayo tirik na ti babae. Sana ya? Nagadungan bagamaon. Pudno matibag baga ka. Ngamita, agsakitan tinakam mo kin ni Mario. Kan, iti asawam. Ha, basol mo lang. Dayta kin na friendly a tao, adamwa-mwa na ngamin. Mabubuisit ako na mapanagpaspasada. Ha? Tapay. Kat mabuisit ka lata ah. Awan mat mangiparparit. Anya? Anlibwisit ah, kasjay. Di mo man na yun ang tipungtot ko. Amum ka day. Amin ang masabat ko. Ipagada kanyak nga da relasyon nyo ko ni Mario. Ay, pangasi man bakit? Ibagaman nga awan. It's a prank. Apay, seryoso ka nga min unay lakay. Anya? Kastapay na ibagam kanyak. Isa lang arudon ti maipabain ka po iti daytoy. Apay kung maamabain ka. Kat mabalin mo mat nga aramidan. Kas iti sigod. Nga amin ang masabat mo, baak man wano bakbakatan, muwa-muwa, kas kada labs nga ibagbagam. Sa mo ibaga kanyak, nga it's a prank. Diyak ngarod kaya toy. Marurod ka matlagayan, salbag ka. Hello? Oh, Anjing, nakawag ka mo. Si Kawan ti pagluganak itaama pa ni Ili. Ha? Opoy, nilakay mo ay. Ay, jak kayat. Si Kati kayat ko. Anya? Amahan kit di matnod na may pagana kanyak no bilang lang. Anya ko mati maibagana ngay, kat agluganak lang matkan ka. Malang, umayak nga rin, itamad lang. O sige, urayin ka diti balay. Bye! Mua-mua! Pangasim kumamot na ba kahit? Promise. Di ako na aramidan. Aramidak iday. Oh, anya ka rin na itang ibagbagang. Nangin ko ngamin, tinagsarita nyo itay itiday di atong boy. Muama, kunamkun ko na. Anyat kaya't mo asawa na ya? Apay, makapungtot ka? Ah, Friendly akla talaga. Urayin mo umay dito balay, taibagakpay kan kwa na, ang may labs, mua-mua. ay unay kan bakit? Masakita anak iti raramidon. Panunutom kumamot ah. Masaksaktan ka? Apay, siyak ko ba? Saan? Isungarod ahusto ko man. Husto nga ibagbagam. Ing kakat ayaban ni Maria Abaak, kas kadadagi jay babakat, akanayon mo abagaan iti labs, kas kada mua-mua, tapno awan logay kadata. Anya? Sana bali? Takunamot nga it's a prank. Angaw-angaw lang. Ay, saanan nga angaw day ta ha? May in love kan sa mutan ka nitong boy. Ay, pangasim bakit? Huston. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din.
Bakay, simang pita kaon. Pasensya ka nung naladaw ka nagawid. Nagsarsarita kami pa'y kanitatang ijidalan. Adda man ang nakasupot nga inyawid mo, Punsyo. Anyangay day ka? Makmakan Bakay. Anyangay dagito amakmakan? Nyalaki din. Kita ang amin. Lukatam na itasupot at nung makitam tilinaon. Nan. Nagadumat apansit, Punsyo. Win Bakay. Kananta amin na ita. Kaputan na lakalaang ang mabanglis ti pansay. Mabit lang nga road, tay dasar ko itilamisaan, lakay. Bakay, alam na ito. Tunggal sumangpet ka? At daimot mo ang nakaplastik, Punsyo. Makan manin ada ita. Bakay. Anyangay dagito amakmakan? Ay kitlo katam ada ita plastik. Tam no makitam tilinaon na. Nyalaki din. Nan. Nagadumat din asuman daytoy, Punsyo. Win Bakay. At timpla ka man kidi ti kapita. Tay kapikman na ita sumay. Mabit lang nga road, tagtimpla ak iti kapim, Punsyo. Ne, nagsapa kamutin ang nagpiles, Punsyo. Kun nangibulsa ka pa'y iti supot. Win Bakay. Naski na masapa ka mapan iti papanak. Tapno makaadua. Anya ti kayat mo asawan ang makaado ka? Tapno makaadua kiti maalamak makan. Nyalaki din. Ay, nagkapoy mo dato eh. Anya? Kasangay nga may niya anak ni pare ambaw. Kit agpartida iti may sa ababaw eh. Kat, inimbitaranda ka kade? Apay masapol pa'y laya. Uray man kinsana ka na imbitaran. Mapanalatan Tanamuak mo nga agpaskin na. Anya? Nagpuskol mo ti panagrup-rupam? Mapan ka, asaan ka mat na imbitaran? Nyalaki din bakit? Man ano kumangay. Kinamuak mo nga ron nga dagpaskin. Kababay na ano sana ka mapan. Anya? Kampay iday. Lumabasak laang nito'y paraangan na pari ambaw. Agpadlawak. Tapno ay abanda amangan. Dayjayan ni pari ambaw. Nakita na kaon. Pare Poncho, umasidag ka dito eh. Kuna kong kahit nga abandak. Mapana kaon. Kit isaganak mo itindi supot na pangikabilak ka na iti makmakan. Masaya tayo may kadagaos, Pare Poncho. Inkamot mangalan iti ka naman. Ay, mabainak samoy pari ambaw. Kababain samoy tiyo. Anya kumangay ti pagbainam, Pare Poncho. Kinapudno na. Lumabas ala ko maiti paraangan niya. Ada magayang paskan dito, paray. Aywan, Pare Poncho. Kasangay nga mente anak ko. Aya, Aywan, pare. Nagparti at muta iti may sa baboy. Imbag lang at na pagsasangwan. sa nabali may sa lababoy ti pinarating paray. Basta laki di dakkel ababoy. Tapno ano ti karnina. Ha? Sana mo lang agbayag paray. Mga laklatan iti yawid ko akanag. Taray. Nabsogak pa'y may. Sige, Pare Poncho. Makamu ka natan ang mapan mangalay iti kanay. Agyaman na pare ambaw. Bakay, simang pita kaon. Nagbiit kamatan, anapan naki-birthday, Punsyo. Uwing bakay. At to'y tinsupot ko amakan. Adda manan inyawid mo amak-makan? Irif mo ti daduma. Tado day tamak makan. Agduduma putahay. Nay, nadagsan mo't day to ang nakasupot, Punsyo. Kituin. Tado nga rin tinsupot ko amak makan dita. Nyalaki din aya. Adda pa'y kutsara na. Apay ang nagyawid kay ti kutsara. Pasurot ti makmakan day tabakay. Di kan sa unga sa unay ka dato eh. Nga kidin idasar ta mangantan. Sa upel sa ucho. Mala, mabiit lang nga rod tagi da sarak, lakay. Apay nga itakala nga sumangpay. Bakit? Malamay. Uray ti lutom amakan. Pasensyakan, Punsyo. Di magasak labiit igay ayan datatang kananang ko. Anya tinaramid mo ijay balay daya? Nagpatulong kanyak ni nanang amang laba kadagiti kurtina da. Iso ana bayag anak. Nagpatangdan ka kumaakin ni nanang mo. Anya,
Apay ko mga agpatang danak kat nanang ko day jay. Uray mang kinanang mo. Nagtrabaho ka may. Naglaba ka iti kortina na. Tulong ko kin ni nanang day jay, Punsyo. Saan mat anadagsan dagiti kurtina alinabaan me? Unay ka dato eh. Di mo aramatin ti panuno mo, milay. Awanan ti librita panawain. Anya? No ayaban na ka man ni nanang mo aglama. Singiram ti bayad mo. Anya? Adda dito'y ti lista. Dagiti agkasangay itaabulan dito'y lugar may. Ilis-listak kay. Dagiti nalaing agsaganan. Umadanon ti kasangay da. Day taon. Nigayam lanay ti agkasangay inton bigat. Ingran din na ito tagsagana kay. Dua kaldaing, kun dua baboy ti pinartiday di napalabas sa tawain. Galanti mo ito. Siguradong ingran di manan ti sagana na intong bigat. Ay na, maglaki din tayo lista ito. Amok ti papanag. Punsyo, listaan samot day tabas-basaam. Way, bakay. Anya ngay alistaan day ta? Listaan na kita kasangay akaroba. Unay mo datoy. Anya? Nakalista dagiti agkasangay akaaruba? Way, namok na kiti mapan ko pakipunsyonan. Di kalagbabain iti day tangar aramidang punsyo. Pagbainam ko mangay. Uray di ka na imbitaran. Mapan ka. Anya laki din ay. Imbitaraklatan at ibagbakit. Bakit? Saan mo tadakas tiraramidam? Anya? Makan mo iti mapan ko gagarain. Sa maysa, duwata mo ila mairanranog. Kang kanong mo lang nagiti sang pagkaw. Unangam kababain no day talatan punsyonan ti papapanam. Bagbagay mo tinagan mo a punsyo. Gaputak kuto-kuto ka iti punsyonan. Anya laki din ni bakit ay. Nagadong amom. Di mo labsin ti mapan makipunsyon ta kababain punsyo. Sapay nagado ti iyawid mo amakmakan. Tila ibagbakam. Talaga may. Okay lang ti mapan ijay punsyonan. Basta na imbitaran ka. No saan ka na imbitaran? Saan ka mapan ta kababain? Nagadunga sa om. Anya? Kasangay mo gayam ita, lanay. Pag iso alumabasak ko man dito'y parangan niyaw. Nakita ka na gano'n ti tao. Won punsyo, gaputadda kamot langan ditoy, ingka mangalan iti kanam. Ay? Kino, kalkalpas ko na nga ni balay. Lanay. Nabsugak pa'y mo. Sa maysa. Makaumati ka na yun na karnay. Karni man ti sindak itay ijay balay. Aya, Ang gaputa kasangay mau. Kun inawis na may. Ay ka inalatan na mga ala iti ka na. Lanay. won punsyo, makaamu ka na mangala iti kanam. Kunakman no mangan ka punsyo, insupot mo matan dagiti makmakan. Ha? Ay, mga anak ko ma. Ngam talaga nabsugak pa'y. Lanay. Iso ngayon supot ko lang. Nagiti ka nagkuma. Kasta ka di punsyo. Way, lanay. Ay na, nagadumanan ti sagana ma. Agdodoma aputahay. Nilakay ko, tinaggastos iti kasangay ko, punsyo. Kastaya. Isumilagaya mo yung grandia. Gaputa from Saudi with love. Dakkel ti sweldo nila kay mo ijay Saudi. Gaputa may isang engineer. Agawid akaw. Kit agyaman na kadagito'y amakmakan. Lanay. Makmakan manin dagiti insangput mo punsyo. Anya laki din aya. Amom lang aro din na makmakanday ta. Ngam ibagampay lang. Una nga mauma kamutan. Kanayon latan anagapoy ti punsyonan ti kankanen ta. Mauma nga. Di ka kaagyaman. Tado ti sidsidain ta. Saan ta nagumatang iti naima sa masila? Idi damo, okay lang kanyak nga agisangput ka iti makmakan. Ngam ita, mabain akon. Anya laki din aya. Anya kumangay ti pagbainam. Gapot kuto-kuto kan iti punsyonan. Basta dagpas kan, adda kamit inay. Nagaduma na sa umaw. Anya laki din aya. Punsyo ka talaga an usam iti punsyonan. Listaan manan day takit kita ang punsyo. Way, milay. Talumit tingal daw sa anak anapan nakipunsyaw. Ay na punsyo. Day talatan ti in-into naram. Adamat igatang ta iti naimas asidaan ta no kayat ta. Dumalat ta, bakay.
Anya ti duma asasawam dita. Duma ti magatang ngam iti saan. Naim imas tay maiyawid at araw na naggapo iti punsyonan. Anya? Kit talaga, mili. Mailibre pa iti kananta. Iswa kita, mananaimbag dito listak. No asino tagkasanga ita akaro ba? Nagatidugan day talistaan tagkasangay punsyo. Win tatunggal adag kasangay. Ilislistak. Tapno jak malipatan. Sino ay ang agpaiso tag-birthday manay? Daitaw ninanais ka magayam dagkasangay inton sumarunong aldaw. Di ka mapmapan punsyo. Kababain no saan ka na imbitaran. Anya laki din na ya. Di naman labdan. Tada ito iti pagayata. Milay. Pare Ponsyo, adda kamat dito'y paraangan na pumanag na. Apay ka day? Parembaw. Saan ka di nga itati kasangay ninanais ka? Jak masigurado, pare Ponsyo. Apay aya adamdamagay. Ha? Umayak ko mamaki-birthday. Parembaw. Nukas pangarigan ta kasangay na ita. Ay ket orayan tayo nga gimbitar da. Ta kababain, no mapantayo a para kadakwada laang ti sagana. Kuray sanda nagimbitar Mapantayo latta. Parembaw. Manumula di ka ng tayo. Ay no siya, mabainak, pare Ponsyo. Kasanaon, no basit la di sagana da. Nabasit ti sagana. Pagbabasitan na. Pagbibingayan. Parembaw. Kasjay. Anya laki di. Ulita, pare Ponsyo, mabainak amapan no sa anak na imbitaran. Anya laki din. Parembaw. Pagbainam kumangay. Kit saan ka mga agar-aramid iti krimen. Isungawan ti rumbang nga pagbainam. Parembaw. Dagitila ang asidag akakabagyan tayo ti inawis ta iti kasangay kaw. Tabasit laang ti sagana. Ay, wen, bakit? Tinapatag, ada sagana ita kasangay mo. Sa bagay mo't kit di Ha? Apay, iska. Nimot punsyaw di agi supsupot iti makan lakay. Ha? Uwinyag pa isaw. Saan tamot nga inimbitaran day tataw? Ngam apay nga da di tao ikat agisop-sopot pa yan iti makmakan? Paiman? Happy birthday kini nanais ka. Tatakulas. Happy birthday, Tarupam! Anay ko. Apay dinanog na mutang. Tatakulas. Nagposkol ti pa nagrop-ropam, Ponsyaw! Inawis da kaya nga umay nito'y. Nagisupot ka pa yan kadagiti magmakan, kat nagbasit ti sagana may para laing kadagiti kakabagyak. Pasensya kayo. Tatakulas. Insubli kong dagiti makmakang nga insupok ka. Sanayin, hukwamon dagita, salbag ka. Agyaman ang araw. Tatakulas. Talaga nagposkol ti rupa makaruba. Ti amom nga ta, kat jak amo ti aramid mo. Tapno adda sukat dagiti inalam amakmakan. Daytoy nga rod, ti pabalon ko ken ka. Dayta, ti rumbang ken ka. Salbag ka. Gunggunam punsyo. Nagkaputan dagiti matam. Kan limtag pa yan day ta nagpuskol asobil mo. Dandanin di mo maungap day tangiwat mo. Gapo iti mading aramid mo. Nagkunangamin ken ka nga inka inakukos dagiti makan. Kat apag isulaang ti sagana da tatakulas. Ay, kababain day ito nga inaramid mo. Iso nga agnakam ka. Day ta ti maganab ti kuto-kuto iti punsyonan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya laki din. Paray, kita hindi sa akin ni Pia. Apay ay pare.
Naka-stocking sa amin. Nagguyaw ka mo, ting. Kursing ti makikita sa nga stocking. Iso nga rin tiga kung ipakita king ka. Nagposkol ti kursing na dyan. Mangig na ka. Ni, timalyawin. Nagkusilap pa eh. Ay. Sapay na iraman na kinusilapan na. Kasi ka ti manguyaw kang kuha na. Danggam na ito iba kang Akala ko stocking. Yung pala'y kursing. Na, ay. Siya ka diti paspasagitam si Kanulan. Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Ay, awan ng baga kasi ka. Nasilyang ka mo. Adagaw. Diyak kaya taglugan kita tricycle mo. Kita, naksayanan ti pasaheros mo. Sapay balasang. Never, never, never. Sa anak ko nga aglugan iti tricycle dito Anulan. Kunamlan no asino akagugat wan. Ha? Ay manong, umasinad ka dito. Ay, apay ading piya. Ay, ma'am gayam. Itulod nakman iti eskwelaan. Ninurlan mo tinakapila. Uray pa'y, gaputa inuyaw na. Agkalaban kami. Ay, sus, delikado. Gubat manang. Adda lotion mo dita, Ma'am Arlen. Apay aya, Dumawatak man, naglotion akmat ije balay mi, sakbay apim manawak. Ngam, nakakurkursingak matlat na. ay na, dahito ngamin tiyempo na. Nalamiis ngamin ita apanawan. Isu nga agkukurseng dagiti tattao. Ay, wen nga rod, sapay nagngina jay whitening lotion a ginatang ko. Agkursingak matlat na. Apay ay akalaat nagbalin ka a conscious dita kursing mo. Ay na, kadno inuyaw nak ni Norland dita paradaan da. Nakatakderak laeng ijay nga aguro uray iti pagluganak. Pagamuan, tagkakatawadan. Daytoy gayam kursing ko ti katawaan da. Apay akay kayat nakangas-asaran ni Norland. Nakaululimak mat no siyak ti pasahero na. Nakauy-uyaw, feeling gwapo. Ay wan gayam. Saan ka agus usar iti lotion? Saan ato malabkanyak ti lotion? Kanyang ito susaram. Lana! Lana tinyog! Ah? Nagbisa ka. Uray siguro makalawas. Saan ka nga agkursing apulos? Hello, Manong. Adda meeting mi ita amalam dito eskwelaan mi. Basta ka di. Uray alas 6 nakton nga umay alaan. Agpaitulog nga min di ka ruba tayo di ospital, tamaulaw ka na. Saan ka madagas, adi ka? Anya, kat kasano akon ngay ama kaawid. Di ka madanagan ta dumagasak iti paradaan. Kasaritak ti driver nga may mga lakin ka. Sige, di mo liplipatan ah. Kasino kada kayo, ti mabalin ang markila? Ay, isa ko na. Pasino ti pasaheros manaw? Ni ading ko apiya. Marabyan da ka nung agawin, iji eskwilaan. Ay, siya kong manaw. Ni, kasino nga kada kayo ti pilyak? Ni Norlan latan manaw. Imbag day tatabaro. Diya mo mabalin ang marabyan ata, kung mo ni bakakaw. Sige lang arudin, Norlan. Alas 6, naskain nga da ka ni iji eskwilaan. Ah, Sige manaw. Ariglagaw. Anyamot tan. Nagadula unay ti papaaramid da kada tayo at teachers. Ay, wen nga rod. Nanayunan manen. Imbag lakit di ata nga to damat basit ti sweldo tayo. Sapay pasado alas 6 analpas ti meeting. Tanagado ti impahabol na nga imbagbaga. Rabiin. Ayan nga tadya kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Adda kinasarita na? Wen, ngam awan pa imot. Ay, isuday ta nila kay ko. Makilugan ka, dito'y kutseme. Mayaw awanan adya kinasarita ni Manong ko. Maudi ka nga rudan, taon mo na akon. Sige. Hello, Miss Beauty Paul. Ha? Anya ter aramidem di tapuon ti kayo. Nakatakter. Orurayan ka. Tapay ngor urayan na. Mabilay. Pinakalaan yung tricycle ka. Sikat ti kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Wen ma'am, aglugang kang. Anyamat ni Manongan. Nagado ang maayaban na. To'y paymat kalaban ko. Ha? Umay kaglugan na yung tani agtudon ma'am. Arkila ko madayto yung gaputan na pindas ka. Ay, libre na. Oh.
May nakamula sinuhon ni Nurlan. Inton maminsan nga agayab ka iti pagluganak at tricycle saan aday di anorlan ti pilyam. Isulang mo ti mabalin, tay sulang ti baro ijay. Ada asawa dagiti na duma driver. Kat di da kayat ti marabyan, tamaong tanda. Kalaban ko day jay. Kalaban mo! Na, ano ka pa yan nakasursuro ang makilaban iti lalaki, mate? Nakauy-uyaw nga rod, imbag kumamit no gwapo. Apay akalaban mo ka nagsingpet ni Nurlan, kano naggagat pa yabaraw. Ay, basta jak kayat ti ugali na. Manungay ti plitim kong kuwana. Awan, saan mo't ang nagpabayad? Makitam na ita kinaanos na. Inuray na ka, intulod na ka, nakaradkad ka di manon dito'y balay. Kalaban ng pailaing, no daduma tricycle driver da ita. Kunadan ang 5 gaso, ti arkilam, kunadan na. Apay nga, diri-diritso mo ta na magmag na ni Pia, Nurlan. Ay sus, di nan sama kaya taglugan dito para daan tayo. Ay, huwag nga raw. Sa pinakanga, ti ulo na, magnayo. Isnabira mo tayo, si kamo ngamin. Napapabasulan na ngay. Ino ka na yun mo aruro din. Wagas ko lang mga aday. Tapno mapansin na. Type mo sa kamin. Di mo pa ilaka arman mo. Ay, nga raw. Amo no ka sa ano nga armang paray. Maestra mo nga ay. Tininto tamay sa lang. Tricycle driver. Ay sus, ano tinapasamak ka ni Pia at kalsada? Ay, sus. Ay, naman kita. Ay, Darasay man kan. inakaw. Umaya ka, my love. Anya tinapasamak king ka, my love. Anya may labas asawam? Nay, katukol tails na rin, sandal mo ah. Kat, anya kumaita. Unay mo tiyong umay katulungan. Jak ka sa pulan titulong mo. Sige, umadayo ka ditoy. Kasano ka mapanagisurong ay. Natukol mo dahil hills na tayo may sa sandal. Wan nga paiso. Ay sus, maladaw akon. Iso nga ron atulungan. Nagkatulungan na karuden Nakamuleng-leng ka mga lataditan. Iyawa mo kanya dahil may sa sandal mo. Diyan natukol ti Hills na? Di may sa. Na, ano Kastaw oh. Tinukol mo ti Hills na? Way, padasam di magnano mayatay. Ay na. Mabali na mapanak mangisuro. Kaya adaking ka, ano kaya mo pa ngay pagkadagito hills ti sandal mo? Kuno pagsungrod mo. Ay, maladaw ako na niya. Maguray ka lang. Pinakalain di tricycle ka. Ay, kunaklakit din no maladaw akon. Katimbag man ta saan ka naladaw? Tano naladaw ka? Sigurado aser mo na nakajay bakla principal tayo. Wan nga rod, imbaglakit din taada ni Norlan anang itulot kanya. Ni Norlan manan. Kat, isumad kinaalisto nga imay timulong kanya. Oy, addan sa madeb-develop kada kayo adwa ah. Awa na, kanya kumangay mat. Nadlaw ko lang amin, ang nagbalin kan a conscious iti langam. Idi nagbiro ka iti lotion kanyak. Ay, winan niya. Ay, ayat daytan, Pia. Agtal na ka mo. Anya lakit din. Agayat kan. Ay so, saan ang mapasamak data? Saan aday chay anorlan? Lapdak tirik na. Ni, nanang, anya day talutlutuin nyo? Ay, dahil man pulutan ka no gamanong baw. Pulutan da. Ay, adamot kadwa na nga agin inom ija likod, ti balay. Ay na, tantumanan ni bakit na no kasta nga aginom-inom. Ay, kaing kamadkit di itad da ito'y pulutan da. Sige nanang, tainak itad. Dahil to'y, itad mo kadakwa da. Wan nanang. Ay, asino ayat ikadwa ni Manong nga aginom. Bayaw! Di ka madanagan, tasyak ti makamukan ka. Wambayaw, agtalagaking ka. Norlan? Pia, kumay ka na. Good morning, Ma'am Pia. Anya, ma'am, hani ko na.
Umay ko lang ito daytoy pulutan nyo alinuto ni nanang. Anya timang mangag ko ahani kas kadabayaw manong. Adaya mo it bayaw. Awam mo mo bayaw. Anya ti pagtungtungtungan nyo. Malalala. Idi summan dito'y dayta. Makapulpulutan kami kani bayaw ko. Apa nga yung tupak mo? Di naksama kaya ni Pia, bayaw. Ay, di ka matanagan. Tasyak ti makamu bayaw. Dinak man aram iti dayta alalaki manong. Ay, kagura naksama itong bayaw. Italang dayta bayaw. Don't worry. Apay kasla na po kaw mo tindagi tinagado akamuro ni Norlan. Kasla timayag, kan gimwapo pa yan. Nagwapo magayam, oray kas jay ti ayog na. Ay, siripak man dito'y tawa, no iso dayta, amangan mat no sabali a Norlan. Ay sus, pimurma pa yan, kan nagbanglo ti pahiod na. Pia! Ah? Apay nanang? Apay, asino ti sirsiripom di tatawa? Ah? Awan. Nan kita at man. Awan ko naklangaro din. Na, apay, agar-aram kan ni Norlan. Saan? Pag ano kumangay, ka tricycle driver lang. Paunay mo ti panang tagibasit mo kan kwa na anak ka. Uray no tricycle driver, tanaanos abaro. Saan nga road? Aping ipilit yo. Damdamagan na nga bain, numabalin na kakano nga arman. Anya nga'y tinsong ba't yun, nanang? Ay kat, wen kunak adagos ah. Ay saan ka nagpili-pili? Basta naanos ka nasingpet. Wen kunam adagos. Anya? Ay, an-anwam tinakaadal, no babaero mat kan sa daw. Nakon mangisuro mano. Itulod na kon. Ay, nanagsakit ti rayo. Makalimtag man ang anay-anay. Kasi no nga'y ti mangitulog kanyak iti eskwelaan. Apay nga miin, ta saan ka nagtumari iti agas mo. Dajay, nagbusinan. Ururayan na ka ni Norlan. Iso man yan? Ingkaki din. Wala daw kan. Minsamot Norlan, dyan ang itulod manin kan ka itay bigat. Wan, kasano, agsakit mat ni manong ko. Ay, matintin nagsamot ang diriknam kan kwa na. Sana? Nagpormamot tan ita ni Norlan. Uray ko lang naangot ti pabanglo na itay. Gimwapoan niya. Napukaw matindagi ti kamuro na. Kasta talaga ti agayat. Agbalin analawag tinasipngat alanga. Anya? Kasta agmat edi kinila kay kukat. Idi na inlaba kon kan kwa na. Panagkitak matan kan kwa na, kat ni Brad Pitt. Nagpigsa mo dito daw. Di ako makaawid no kastulaan. Dito yak pa lang balayo ah. Pita. Lumabalin ah. Mabalin lat tama. Ha? Ay, no kasta ilayon ko na. Di agar. Agaran kan? Uway. Hindi pa yung alam na lab ka. Piya. Pasensya ka na ta. Inuuyaw ka iday. Wagas kulaan ba dyan? Tatlong marik man tikadak dito lubang. Mga ayating kay tinapunaw. Ay, kasjay kayam. Uway, piya. I love you. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.